RMN drama Mudalit kaninyo ng laing sugilanon nga sinuwap ni Francis Iliaga Espares. Sa dili ba mag-sparring? Stretching una! Oy, Nay Blackie. Sunod! 1, 1, 2, 2, 3! 3. O! Kinsa ka mo! Kinsa inyong karate instructor, ha? Ako! Yapa! Ay! Nay Blackie! Ni ay patin! Ay! Salamat ka! Nasadyang ko ni mo dayagi na! Kinsa mo? Niyami, aron sa pagbungkag aning imong karate gym! Way si bisan kinsa nga makabungkag ini. Ha? Pwes! Yapa! Nagunitan ako imong ubol-ubol. Langkaton ko ni pinaagi sa kong mga kamot. Ayaw! Sige na, Atab! Bakit ako sa mong abilidad? Lingaw ako. Mutanaw ko saan mo paglipay ako sa kabatan o kwapang babae. Sudan ko na! Oh, pada namitaroy sa agtang sa kong Atab. Ala ko, Erbas! Niya pa! Nisamod ang akong kahinam nga inanay ngimigawas ang dugo sa hamis mong panit agis sa bunal. Karon, paughol ko ka na, pinaagi sa akong dila. Sama sa hilo sa kubra ang imong mga puong. Ug sama sa malang bitin ang imong dila. Ug putlon ko kini. Pinaagi sa akong mga kamot. Sa akong mga kamot. Unsa man ang tanghaga nga naglimit ni maong sugilanon. Sinuwat og direksyon ni Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakudatayan, sound Aldwin Nakuda, audio editor Jeffrey Caburada. Dalit sa RMN Drama. O karon mga higala, niya nagkaroon ang laing sumpay ng sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Espares nga naguluhan sa akong mga kamot. Lungagan ko lang inyong mga agdang. Pasaluwat ang menyor. Marshal, di ang ikog sa pagi. Bukbuk ka sulataman sa ginawa. Ariglado, Nyor. Linya. Kamu upat, linya. Linya. Sogdi na, Marshal. Bukbuk ka sila. Taman sa ginawa. Ang musokol, akong pamukan sa ilang agdang. Buhat ang isuong ko, Marshal! Buhatan na! Nyor. Linya. Linya. Huway mo sukol, ha? Bukbukon tanan mo. Kine. Sige ba? Padayon ka, Marshal! Padayon! Nyor. Niya pa. Sakto na! Sakto na! Kinsa ang mga babae nga inyong gibugal-bugalan? Kinsa? Kami, Nyor Tiburcio. Atila? Ikaw? Kami, Nyor. Uban ako mga kaubang babae. Nakita ninyo? Akong ipabukbok. Kay di ko gusto sa mga taong bastos. Giunsa ka mo sa pagbugal-bugal? Iya ko namin bayran. Dadus cottage. Yung pahimuslan. Unsa? Marshal! Nyor. Padayon na ang pagbukbukan nila! Padayon na! Nyor. Nyor. Ano ba ka na? Daplin mo, Daplin! Daplin! Oh, Daddy? Unsa ni? Federico, mao kini ang mga tao nga mga bastos ug nagbugal-bugal sa mga batanong babae. O kinsa ang mga babae?
Kana sila, Federico. Ikaw na sad. Athena. Kami nyo rito. Og, bunog kayo na sila. Daan na ka ng mga bunog. O gitiwasan nako. Gipabukbok nako ni Marcial. Kinsa na kabunog ninyo? Ha? Kinsa? Kana siya niyo rito. Kana si Athena. Kana siya niyo rito. Inyong gitudlo si Athena. Siya niyo rito. Athena. Ikaw may bunog nila? O nyo rito. Gikusin ako ilang buga nyo rito. Oh, Mga kauban, dali na. kaniyot lang. Athena! Athena! Oh, shit. Huwag ka mo. Nanuniya pa mo? Gusto mo tiwasan mo? Ha? Pamusilo mo? Ha? Mamahawa naman. Mamahawa. Pamahawa mo! Leche! Bilib kami ni mo, Athena, da. Di may makatuo nga mao katong imong lihok sa pagpakig-away nila. Upat gud sila kalalaki, samtang ikaw rang usang babay. Aw, kung maning kamot mo, makaton man sad mo. Gusto ming mahibaw. Sige, tuduan ta mo. Day, Athena! Day! Ha? Kamu, ha? Ha? Jarang tabig. Imo man ang baso. Ay, salamat kay ni Blackie ha. Salamat. Athena, unsa na say nahitabo? Ay, exercise lang na oy. Exercise? O, paugnat sa kusog na ba? Athena, Gipanalipdan ko lang akong kaugalingon ay. O gingon man kini mga batanong babay. Nga buot untag pahimusla ni atong mga hubog ug tikasan nga mga tao. Ginoo ko. Kamu nga. Kamu nga. Day, yan nga. Believe lang na ako. Gaw, Matilde, believe kay ko. Believe lang yun ko, anik. Kita pa lang gas lihok Athena, gaw. Nga, di ka makatuo, eh. Nga, murag ka ba ni Gitli? Mga babae nga karatisyan. Karatisyan? Athena, anak. Nagtukoy ka gyud sa imong kaalautan. Ha? Wa nay oy, tukoy ko taon. Tukoy. Sila maoy nangitas ilang kalautan nay. Tukoy. Tungod kay naam ko sa katarong. Wa mo ko nag-abusar. Sila mo'y nag-abusar. Ug panahon na nga dunay musukol nila ining dapitan nay Matilde. Athena, Nga, Basto sa kay sila eh. muna. Ako lang pasultian, eh. Ako lang. Tambo ang lagi. Bastos gid kayo. Bastos gid sila, gaw, Matilde. Liman ka. Ha? Yano ra kay miingon nga. Uy, kamu. Bayaran ka mura mo. Ha? Sige. Sige na. Dadoon na mo sa beach resort. Ngunya, dito. Ha? Jirjiron sila. Ha? Bagag kayo. unsa? Nigara ng bihanadad. Kinsay ni Gara. Kalagon si Athena. Nigara na. Hapit sa tanang kagubot nga nang hitabo. Nagsunod-sunod nga hitabo, dad. Di pala dugay. Pero kanunay nga malambigit ka na si Athena. Gusto kong mahibaw sa tinud-anay nga pagkatao ng Athena, Federico. Unya, Gusto ko nga ikaw maoy musuta sa tanan bahin kaniya. unsa? Oh no. Kinsa ba siya? Nahatagan akong pagtagad. Ako na kini nagmando kanimo, Federico. Ayaw ipobos sa akong pagkatao, dad. Pagsugog lain, ayaw lang ko. Kinsa ko siya? Nahatagan akong pagtagad. Ha, daddy? Pero Dad, nakahatag kinig kaguliyang sa atong dapit. dad, wala siya kumingking dad nako. Dili siya ang ngayan nga hatagan og pagtagad. Ha, daddy? Gusto ko nga makaila kaniya sa hingpit. Daddy. Nakasabot ka ba, Federico? Yes, daddy. Ikaw, Marcial, Yuri to. ikaw karon ang himuon akong sidekick. Aron ba? Doon ako'y masugo-sugo. Pero ang imong daddy, Gipananghid na tika.
Aray ka na ako. Nakasabot? Pero... Unsa man? Mutuman ka o dili? Pagsulti. Kaya kung dili. Bukan ti kasi mo mo. Maita, unsa kini nga kung itlog sa manok nga dalirang bukon. Unsa man? Gusto kang suwayan akong buak? Ay, ayaw nyo rito. Pues kuyog na ko. Nakasabot. Asa man tan nyo rito. Pangitao na to ang Pinoy-ana ni atong Atina. Oh, mamisita ka? Unsa? Laki, unsaon man ako si Athena? Ha, kamo nga. Wata may mo, ana. Gaw? Wata may mo, gaw? Gusto man siya. Ugna na. Nagsugod gani siya sa duha ka babay nga iyang tudluan sa self-defense. Wala, makamao naman gid ay mangamot na sa tinina ay. Makamao mangamot. Unsa magitumong niya, Laki? Unsa iyang tumong anak? Wala, nisulti na siya, gaw. Nga iyang tudluan ang kababayinan. Ilabi na sa mga batanon nga dili mabiktima sa rape kun lugos. May motorsiklo. Basinog ang sakay anak. Mamusil na sad niya anak. Ay, tanaw na ko. Kisa magkaada sila. Oh. Blaki! Kisa man ang miabot? Si Senyorito Federico. Unsa? Gusto ko makita si Atina. Niya na ba siya din? Nga naman unta nyo rito. Unsay tuyo mo sa akong anak? Gusto kong makigsulti ka niya. May tungod sa unsa. Ayan ang pangutana, Leche! Asa siya? Ipakita siya nako. Asa! Unsa maghahangsol nga mapangitabo ning atong sugilanon nga naguluhan sa atong mga kamot. Tagsuwat og Direktor Francis Iliaga Espares, musical scoring Randy Nakurda-Tayed, audio editor Jeffrey Camonada, ang atong soundman Aldwin Nakurda. Dalit kaninyo sa RMN Drama.